sa atong arsobispo, and at the same time sa atong mga kauban ng mga defensor katoliko sa Catholic Faith Defender na sa Association of Catholic Apologists, Knights of Saint Justin the Martyr, and also sa mga kaubanan sa lay Catholic Apologists. So maayong gabi kaninyong tanan. Actually karon nga gitawag og panahon gaganina naminaw ko sa pangutana adto ni si pangangin mo amigo Moises ni amigong Sani. Di ko mo tawag og brother nga naman kay di man niya pareha natong pagtuugod. And at the same time mahimo tang igsuon kung pareho tang binunyagan. The fact nga dili ta parehong binunyagan, so therefore dili ta tawag ining pareha og gusto ko pa ba di ta igsuon in terms of faith. Walay problema, Katoliko ka sa una. Yeah, sige, walay problema na. Katoliko ka sa una, og di mo ba mamatingala nga mawa ka ni hawak ka sa Katoliko. Kaya sumala pa ni San Juan, 1 John chapter 2, verse 18 to 19, ingon pa ni San Juan, maabot ng kapanahunan nga mga antikristo moabot. Kini mga tawhana gikan sa atong pundok, naniya sila kanato, kay nagpaila sila, nga sila, dili kauban nato. So ang tawag ana, sa mga apostol kaniadto, mga antikristo. So normal lang jud na. Normal lang na nga naay manghawa sa Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, sa hinungdan nga armatuman ang kasulatan nga daghan ang mga mini nga manggawas niini og mahitabo ang pagpanglinglas sa mga tao. Ginamit ang iyang gitawag og pulong. O tanawa tong iyang hanggi kuan ganina. Kadali lang. Matay gani. Mainitan juga ba? O yan na lagi. O niya tagaan takaw niya. Lagi. Kadali lang. Ako apa karon? Kadali lang. Pahuman na lang ko. Di pahuman na lang ko. Di pahuman na lang ko kadali. Pahuman ako. Ano man god. Ako pa magong panahon. Actually, daghan kayong mga rason nga nang hawa sa Katoliko. Sa Katoliko pa ko, palahubog kay ko. Sa Katoliko pa ko, kawatan kayo ko. Sa Katoliko pa ko, himabay kay ko. Sa Katoliko pa ko, sus Ginoo ko, luuyas Katoliko, gipasangin lang silang kabuang. Di ba? Kung nahitabo pa ni mga tawhana, buhi pa ni sa panahon ni Ginoong Kristo, ang kabuang ni Judas ilang ipasangil kang Kristo. Di ba? Kung buhi pa ni sa panahon ni Ginoong Kristo, kung tinuod pa nga ang kabuang ang Santa Iglesia Katolika mo'y nagtudlo, dapat tanang mga Filipino karong nga Katoliko diri sa Pilipinas kay majority gud ta mga buang-buangon tani. Pero nganong tawag inaapa mo karon? Nganong naapa man ni mga dili Katoliko? Ngano man kay majority sa mga Katoliko buutan. Kaya kung mga salbahis pa ning Katoliko sa Pilipinas, kipagsipa na mo diri. Kipang-ihaw na mo. Oh. Di lang salbahis. Nga naman, kay kanang inyong pangako sa simbahan Katolika, binutbot nagbinaka, kay wa nagtudlo ang simbahan Katolika. Nga paghimo mog daotan. Ang paghimog maayong paghimog daotan, choice na sa tao. Bisan pagtukon ka sa pari, bisan pagtukon ka sa obispo, kung mubuhat yung daotan, mubuhat jud kag daotan. Kay mo man ng choice. Diba? O tanawa si Judas. Ganyan ka sa kang Kristo, pero nga naghudas manggid siya. Nga naman kay choice niya nga mahimo siyang Judas. Di nagtungod ni Kristo. So kung na ay mga yabag, na ay mga daotang mga Katoliko, dili ang Iglesia Katolika mooy hinungdan ni anak kung dili. Choice na ni anang maong individual nga maghimo siya ni anang maong butanga. Pero na ay advantage sa mga Katoliko anak. Nga naman, kay kanamingon sila nga daghang daotan sa Katoliko, actually tinuod man na. Nga naman kay sa iglesia gitukod ni Kristo na gini mga yabag. Adto si kani ka apostoles na magi usa ka Judas. How much mo kadtong tawag ining daghan na gyud ang membro ni Ginoong Kristo. Di ba di gina malikayan nga naay gitawag yabag, pero ang advantage lang kung manghawa ni sila simbahang Katolika na kuha-kuhaan na nga mo mga yabag. Nibalhin na silang pundok. Di ba nakuha-kuhaan ng yabag, nawa ng yabag. O tanawa pang laing termino aning tawag ining mga tagak. Tagak na kung tawag anang mga anak kay ang simbahan Katolika murag magmangga. Murag mangga ba? Nga pagkauman ang tag-iya ni anang maong mangga magpaabot na anus anya ni i-harvest ang iyahang prutas. Ang buhaton pud sa kawatan pag agi anak batuhon na niya sakto.
hangtod nga na ay mga bunga nga mga hulog. Tanawan yung mga amigo nato nga mga di na Katoliko karon. Unsa may hinungdan anong nawa na sila simbahan Katolika. Nganuman kay natagak sila sa mga atake sa mga dili Katoliko. Muna tawag na ko nila mga tagak. Onya taon-taon ato ni papangutanon ang pinakaunang tagak mangutana. Sarulong pa kang tagak tao ang gasigig atake sa simbahan Katoliko. Tao nga si atake sa Katoliko, di ba? Tagak, niya. Pagkahuman na Secretary sa Sir, gaatake, taong gaatake sa simbahan Katoliko. Yan, mga mga tagak. Okay, so karon, for example, sa mga atake niya sa simbahan Katolika, ingon niya nga, anong ipamugos magyud ninyo nga maghimo mag Dios-Dios? Sabi kasulti po nila nga mga Dios-Dios na naa mga larawan, ya. Chismis sa pastoy. Chismis or tawag ining tabi nga walay basihan sa mga pastoy o kanang personal opinion sa pagbasa sa Biblia. Mao ba kahana? Wala man ay basis. Dios 1 Corinto 8:4 nagrepresentar og butang dili tinuod. Kana mga ributo nga na nagrepresentar magtinuod. Na ay Kristo, tinuod na Kristo, na ay mahal na Birhen, na ay San Pedro, nagrepresentar ka ng mga butanga sa butang tinuod. So therefore, dili na Dios at the same time. Mahimong Dios ang usa ka butang kung katong yung nasa Remiho kanina, kung ilohon nimo ng Dios og imong makagagahom. O may Katoliko butang Katolikong mingon nga ikaw Dios Maria, ikaw Dios no. Wala. Sa mga nga kining atong mga amigo nga mga dili Katoliko nabuhi ni damgo. Damgo ba? Damgo nga wala sa realidad. Kanang ilang mga atake wala na sa realidad. Tanawa ra gud na pasangin lang ni mong Katoliko na Diyos nga wa may Diyos diha. So damgo. Di ba? Damgo. So ang pundo kon mga sekta nga nang gawas gikan simbahan Katoliko kanang mga tawhana nabuhi sa damgo wala sa realidad. Sige. Ato mapakutan ulan ni. Ato dawaton lang. Brad, Nilson na. Ato dawaton lang. Anton matagbaw. Sige. Di lang po yung magdugay. Sige. Ang unang tagak. Sige. Unang pangutana. Pangutan diretso ha. Kay para mas-short ang atong oras. Sige. Ako ang unang natagak sa Katoliko, muna mangutanan ko kay natagak naman ko. Tama no. Karon kay ngano nga nahawa ko sa Katoliko, mao ni. Tubagon nako kay adi isa tubagon sa nako kay nganong nihawa ko kay si Kristo gihimo nga Ginoo og Mesiyas nga bawal man ang paghimo og Ginoo og Mesiyas mo nang nataga ko sa Katoliko kay ngano dili ko pwede nga moalagad sa hinimo tama kay ingon man dito nga buhat 2:36 kining Hesus nga inyong gilansang sa krus gihimo nga Ginoo og Mesiyas bawal ang paghimo og lain nga Dios. Imo nang mabasa sa Mose kanang Genesis 20 versikulo 1 hangtod sa 4 hangtod 5. Muna ang tubag nako sa unang tagak. Okay, tagak kidi ay. Inya mapamutunan ako sa gandaliki gyud. Nano naliki man tanaw ra gud daw. Isabot-sabot niya nakasulat sa balaang kasulatan nga di mo ibuti pasabot sa writer. Dili ba? Anong nakaingon man ko nga una naliki? Number one. Si Kristo wala gi-create as tawag ining Lord and gitawag og Mesiyas. Kanang sa buhat kapitulo 2 bersikulo 36 appointment kana. Sa Binisaya walay laing termino nga i-translate ang term nga appointment sa Bisaya kung dili gihimo. Marabag si former President Rodrigo Duterte, gihimong presidente, subay sa Batakang Balaod, gi-create day siya. Naa naman siya. So kanang buhat 2:36 dili na refer sa creation sa pagka-persona or sa pagka-Diyos sa Kristo. No sir, no ma'am. Kung dili, refer ka na sa pag-appoint niya sa Diyos nga naa siya function as Savior sa tao. Nga naman,
tungod kay ang tao nahulog sa sala. So gimbutan gi-appoint sa Dios Amahan ang iyang anak nga maoy mahimong tao og maoy gitawag og muluwas nato. Mo bitaw gihimong Ginoo buot pasabot niya na function as savior. Function as manluluwas. Okay, siyempre ang Dios tulo mga persona, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. So every persons naa na sila ng kada iyang functions. So ang Amahan mitugot mipadala siyang anak. St. John chapter 3 verse 16 aron ang tao iyang luwason. Mo nang gihimong Ginoo og Mesiyas dili na creation kung dili appointment. Ang naa si mga nahuna migo gi-create mo nang ihawa ka. Ingon pa ni San Pedro, 1 Pedro kapitulo 1 bersikulo 20, bawal ang personal interpretation and opinion sa nakasulat sa Biblia. Nga naman kay 2 Peter chapter 3 verse 15 to 16, kung magsabot-sabot ka sa butang sa kasulatan, kanang mong kasulatan gito, isa mga walay alamag ug matutuhon, mahiabto ka ngadto sa gito kalaglagan. Manang biyain ng imong pagsabot ninyo anak. Okay? Next question. Next question. Sige. Akong nabasahan dito sa Buhat 3 versikulo 20 ba to? O, unya siya ang propeta. Pag dito sa Deuteronomio, kung ang maong propeta mosulti og lain nga Dios, patyon. Mao nga si Jesus gipatay kay nagsulti og lain nga Dios. Ana lang, tama gid na siya. It does not follow. Non sequitur. Nga naman kay ang kaso ni Kristo atubangan sa Roman government dili man tawag ining blasphemy. Kung dili usa ka kaso nga rebellion. Mao bitaw nagipangutana sang pun sa Pilato, hari ka ba? Nga naman kay ang objective ni Pilato i-establish niya nga magtukod og laing kingdom kining maong Kristo. Nga supak sa kingdom sa Roma or kining Roman Empire. So, ang kaso sa rebellion, even sa Pilipinas, karon suspended lang. Even ang Pilipinas, basta na kay kasong rebellion, kung mapamatud-an ka, nga rebelde yun ka, sinutan jud ka sa capital punishment or death penalty. Mo nahitabo ang Ginoong Jesucristo. Namatay siya tungod sa kaso nga rebellion. Nahimo lang nga naa si kaso nga blasphemy dito sa gitawag og mga Hudyo. Nga naman kay wala man sila motukan Kristo nga Dios. Onya ang Kristo o ang kasulatan mismo nagtudlo nga si Kristo tinuod nga Dios. Lain bang Dios si Kristo? No sir, no man. St. John chapter 1 verse 1 ingon pa sa balang kasulatan, in the beginning was the Word, and the Word was with God. Og kining pulong kauban sa Dios, waningon na og kining pulong laing Dios. Ang giingon og kining pulong kauban sa Dios, ang konklusyon og kining pulong Dios. Og same na Diyos nga nisulti nga ayaw mo pagbatog laing Diyos gawas nako. Same na Diyos ang misulti sa Hebrews chapter 1 verse 8. Sumala pa sa balaang kasulatan ingon pag San Pablo, niingon ang Ginoong Diyos, apan bayin siyang anak, ang Diyos mingon, ang imong trono o Diyos mulungtad hangtod sa katapusan. So dili laing Diyos. So namatay si Ginoong Jesucristo sa kaso blasphemy sa mga Hudyo kaya masala mo tuo kang Ginoong Jesucristo onya sa mata sa Roman Empire nga moong executor. Sa gitawag og capital punishment, sa mata sa Roman Empire, ang iyang kaso, rebellion. Rebelde siya, more nagipatay siya sa capital punishment. Hindi ta magbuot-buot og tawag anang sabot sa balang kasulatan. Kaya kung magbuot-buot ang sabot, ang mahitabuan na, muna, maturni nga atong panabot. Next question, last question, sige. Sa Isaias 59 versikulo 21, ang atong pulong sa Dios mo ni atong gipanulti. Tama? Kana imo nang basahon sa Isaiah 59 versikulo 21. Ang iyang kasabutan nga ang iyang mga pulong nga atong gipanulti gikan na kaniya. Pag abot dito sa Juan 1:1, gihimo ang Dios. Pwede ba di ay nga kining ang atong pulong himuon natong Dios? Daghan di ang Dios kay sige man tag sulti-sulti yang makasulti tag daotan nahimo nang daotan ng Dios. Gilubag ni muna po ng kasulat sa balaang kasulatan. Ang gingon sa balaang kasulatan San Juan 1:1 sa sinugdan mo ang pulong kauban sa Dios ug ang pulong Dios. Wala man gingon dito nga og ang pulong gihimong Dios. Dungagan ginanimo ba? Dili ka
Delikado gyud ang imong style nimo. Okay, kaduha nga tawag ini nga punto. Ang mga tao magisgot sa pulong sa Dios. Abot ipasabot katong iyahang mga mando o gitudlo niya diha sa iyahang gitawag og katawan. Migo, paminaw, migo. Paminaw. Okay, paminaw sa. Mawala lagi na nga dita magkasinabot kay taas kay mog interest sa pagpangutana pero wa mo interest tubag. Di ba? Ani. Kanang gingon sa ni propeta Isaias kapitulo 59. Kanang gingon sa gitawag balaang kasulatan nga ang tawag anang gasulti sa iyahang pulong kana siya gitawag na siya oral or kana bitawng verbal. Tawag anang word of God. Ang Kristo kanang gingon St. John chapter 1 verse 1 dili na verbal or dili na oral word kung dili person. Mao bitaw ang gigamit nga term, in the beginning was the word. Kung tawag in verbal pa na oral pa, dili na da ang gamiton. Paminaw. Lagi. Gigamitan siya guhulad pamulo nga nagapunting kang Kristo. Kay ang mga Grego at that time, mga philosopher, para nila gamhanan ang pulong. Muna migamit o guhulad pamulong, sa sanuang gibutan niya, instead of Kristo, ang iyang gibutang word that refers to Christ, paminaw, nga word that refers to Christ, nga kanang maong tawhana, kanang maong gituuhan, existido na before anything else existed. Ana ba? Okay, karon. Ang gingon, in the beginning was the word, buti pasabot, specific. Kung oral word pa na siya, dili tawag ining in the beginning was the word. Kung dili, dapat na, in the beginning was a word. Indefinite. Nga naman kay, naghambog mga pulong. At the same time, ana nga pulong, ang Diyos ang manamulong at dili tao. Diba? In the beginning was the word. Yan ang may kaduha. Kanang preposition proston sa Griego. Kanang preposition nga with sa in English. And the word was with God. So buti pasabot, kanang word nga naadinha sa St. John chapter 1 verse 1, dili na spoken or oral word. Kung dili person. Nga naman, nakikupan good. Onya, gipamatudan ng Kristo, St. John chapter 17 verse 5, nga ako nakag-uban kanimo, sukad pa, sa wala pa buhata ang kalibutan. O na nga, dili lagi pwede lagi nga magbuot-buot, lagi tagsabot-sabot sa Biblia, kaya masimang lagi ta. Masimang ta ba? Onya, pagkahaman, the more nga ato ang gina-question ang nakasulat sa Biblia, the more na hinuon na gidasok na ito atong kalagpadong sa imperno. Okay, last question. Ang Juan 1:1 sa sinugdan maong pulong ug ang pulong kaban sa Dios ug Dios ang pulong. Pag-abot nimo sa 14, Juan 1:14, ang pulong nahimong tao. Karon si Kristo to mao ang tao. Unya kun basahon nimo ang Numeros 23:19, ang Dios dili tao. Murag ana ba na problema me? Mao na ang problema karon. Sundog sa argumento sa Iglesia ni Manalo. Di ba? Sundog sa argumento sa Iglesia ni Manalo. Okay, niya. Kanang sa Numeros Kapitulo 23, versikulo 11, wa pa man in tao na himong tao sa Kristo anak. Paminaw sa. Wala pa man nahimong tao sa Kristo anak aron ihaom nimo sa Kristo. Number 2, naanay adjective diha. Ang Dios dili tao busa dili siya magbakak. So buti pasabot, ang writer, gitagaan yung pahimukat nga ang tao bakakon. Ang Diyos, dili tao nga magbakak. Kumusta man si Kristo bakakon ba? 1 Pedro Kapitulo 1 o Kapitulo 2, si Kristo walay bisan gamay bakak na migawa siyang baba. So di siya, dili na mahaom kang Ginoo nga sa Kristo. Number 3 point, ang Numeros Kapitulo 23, waman moingon ang balang kasot nga di siya pwede mahimong tao. Nga naman, San Lucas 1:38, kini mga aso-aso yung sitas. San Lucas Kapitulo 1, verso 37, mahimo sa Diyos ang tanan. Kung nahimo sa Diyos kani adto nga mag-uban siyang katawan, di wa po imposible sa Diyos nga diin mahimo siyang gitawag og tao. Karon, St. John chapter 1 verse 1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Na anay premise daan na kining pulong Diyos ni. Wala ni gihimong Diyos, wala po ni gi-create nga Diyos. So kining nature niya nga Diyos was God, nahimo ning tao. So buti pasabot ni acquire og laing nature, na wa mawa ang iyahang gitawag pagka Diyos. Manang Colossians chapter 2 verse 9,
Ingon pa sa balahang kasulatan nga bisan panahimo siyang tao apan wala mawala kaniya ang iyang pagka-Dios. So wala na sa kuan pa ba kanang giingon nga ang Dios dili tao wa pa to nahimong tao si Kristo. Pero kay nahimo namang tao karon ingon pa sa Dios Amahan apan bahin siyang anak ang Dios mingon ang imong trono o Dios mulungtad hangtod sa katapusan. I-question nimo ng Biblia? Sige last na lang kay muli na ra ba ko? Sige. Sa Malakias 3 versikulo 6 ang Dios dili mausab. Karon kay nausab man dito. Nausab na himo mang tao. Muna'y problema gyapon. Ang Dios ningon siya dito nga ang Dios dili mausab. Nya nausab man na himo manggikan sa tao na himong Dios. Unsay maayo ana? Kisa pa nag-ingon nimo nga si Kristo na usab. Hebrew chapter 13 verse 7 kung wala ko masasita sa Hebrew chapter 13. Ingon pa sa balahang kasulatan, Christ is the same yesterday, today, and forever. Si Jesus maora gihapon kaniadto karon og hangtod sa kanturan imuha na usab. Ay binuang mana binuang lanayon nimo ng silver ibutan mo sa hulmahan na himong kabayo. Sa dito silver kini himong kabayo. Ay biyaga-yaga man ang imo. Ayaw sa bayo sa lagi. Ayaw patubag sa ko. Pagay ko na magtubag. O pwede ko na magtubag. Wa na usab si Ginoong Jesucristo kung dili ni acquire lang siya og laing nature. Lagi kabalo ko. Mabata kung gigusin mo ha. St. John chapter 1 verse 14. And the word was made flesh. Kisa man ang word. O sa iyang nature. Before sa nahimong flesh. Tinuod nga Diyos. St. John chapter 1 verse 1. Pagka nahimong tao, nawala ba yung pagka-Diyos? Kaya para mausap siya? No sir, no man. Colossians chapter 2 verse 9. Nagpabil ng iyong pagka-Diyos bisan pa sa nahimong tao. Di kalasat na. Sa katulang una. Di lang sa kay ko magdugay kaya naman pamidagang pa mga speakers diri. Dili nato yung monopolya mga sarot mga ma'am. Thank you kayo sa paghatag Brad Nelson. Sa tawag ining higayon. Maglako na pug ko kay napagkuyentuon pa. So, yun, salamat kayo and ayaw mo kalimot sa pag-lecture follow sa to ang page nga naman ta sa Facebook. RJ Horolan Center, the second TV Argumento, Katundalay Catholic Apologist. And also, ganina, naman ako'y kapirmahay debate ganina, Seventh-day Adventist. Pero daghang kay rason, katulon na na-postpone. Ganina pod, ang sabot na mo alas 3, niabot og alas 10 buntag, kaamawag yun, balingag yun. Di ba? Tagak. So, mana nga, yun, mana ni Agil lang ko diri. Then nag-thank you kayo sa paghataw higayon. Nagpasensya kayo ng short pan ko. Next time basig makaagi pa pagkupuhon din ni talo na ta. Sorry kayo. So okay, thank you. Gadang salamat mga gabi tanan. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.